pinakamasayang mga drama sa radyo. Nasa numero 1, RMN. Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Okay, yan sa mga alagad si Kanginan, Trifon Morales, ang tanan, akong partner sa Dre, si Juan Itayad, kumusta ka mo tanan? Okay, kung ako ang pasultin sa itong tulumanon, kini yung alagad si Kanginan, Trifon Morales, and my friend and partner Dre, Randy Itayad, kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer, unahon gito itong pagpanalangin sa itong labaw makakagahom. Lord, thank you Lord, sa mong gihatag ka namang grasya, matag-adlaw, ang kalinaw sa tibok kalibutan, among ipangandoy. Ikaw maghatag ni Lord. Salamat kaayo. Thank you, Lord. O sa atong mga produkto usab sa SED Marketing, sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama sa SED Marketing Incorporated. Mapalit sa tanang butika. Butika rin gina? Okay. Bueno, ang suwat ang pagkaroon itong hatagan ng pagdagan, pinadakin sa usak ka lalaki nga nagpatago lang sangan nga Kashmir. Pero kisunan, kinigibatan ng doa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender, si Kashmir. Matod pa, normal lang yung kuno na sa managtiayon nga mag-away kuno. Pero kung magsigi na sa away, nga way adlaw nga di mag-away mo di na normal. O abnormal na na. Mao ni akong problema ron. Kung nga no, inaniho na ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Hindi na kayo niyabag ako sista. Ang kanta ko aning. Ang dalaga kong gulang na larga. Ang dalaga kong gulang na. Ang iyang baba nagaya-ya sa kalipay karon inayran way lonok naguga na lamang magmahay ka man o nanang na iwta na gyud sa buhilaman sa taas nga budbod ni tatay kalipay sa gabi nga tanan isalikway kanang imong pagsalimuang kay atong humpayon ang imong kagulanan tanawa si tatay naghigda sa lantay si tatay duula ug unya pagbudbud mong duha kinira ba si nanay ko may alom sa paa dapit sa ibabaw aduna usab siya'y dakong samad uyon ang porma sa iya daw na igo sa atsa nakakita siyang karambola ug sa ubos iga patay na ha. Kinsa naman sa mga bulingon nga ni adinhi? Pataka naman sa buta ni mga bulingon oy katapoy Dito ba po ano sila oy. kung asawa. Pagpagani ko ng limpyo na nasa hugaw dinhi. Bungot bis ito Kasmer! ay. Kasmer panuhak asa ka. Dara ko day. Bari ka duol din diri pagdali. Nanaday. Wa nagyahak rin patawag ko sa kongreso hahay. Ay, pakidor. Aday, unsa naman sa sapot bang ka nang yaw-yaw ka diha? Ay wa ko magyaw-yaw Kasmer wa. Nagatakantar ako diri. Huwag mong pansinin ang naninira sa iyo. Basta tala mo lang kama na ginagawa mo. Day, na lang. Day kay na ang mga ukok dayon ng layas day. Grabe nakita nimo ng layas. So may tuyo ni magsapot mong kaha. Kinsa ning mga bulingon nga ni adinhi? Ako na. Da. Pwede ka kibaw nga ako na. Kay bawo man. Nga nagutang wa.
Kung may laing namuyo ani bayad kita raman duha. Yung tana pa magkakinsa ng mga bulingon na di bawo magkangako na. Ay padahal yaw diha ha. Hipusa na. Aso di patang? Isod na sa ref dong. Para di madaot. Bida. Bogo. Uy. Day. Unsa? Isolinis plastic. Di lang sa rip. Ay, buti mo Kasmer. Asa na isod? Diin ka, Kasmer. Daan. Ang palit ko. Isod anong taon. Yung anong murag isapot man ka? Nakalagot na god. Sa una, mukaon ta kong baboy. Una pa ta mag high blood. Karon, mupalit man tag baboy. High blood pataran. Ay, di magpa-check up ka. Asa mo ko pa check up? Atos parlor dong. Pa-check up dito ha. Hanggaws naong ni mo. Lutuan na sudan mo diha. Saan yung pagloto? Day. Sigaha imong mata aron maluto. Ayaw pala biig siga imong mata kay basi mapaig. Kakindor tayo sa wahoy. Asa ka may suon ka nilo. Naggalpag ng tao ni sila ha. Kahit halos ka na adlaw na niyon ko niya murag insulto ba. Pingin lang yun ang permi ang among sitwasyon taon. Pero ako lang yun, napugong lang yun ko kay lisod naman kayo. Asawa mo na nato. Pero black ako kasi di na niya ko kapugong ba. Unya. Uy, pre Kasmer, ala, nasuroy man. Anas pre undoy mare. Oo, naaman pre. Don! Don, Dundoy! Nasi pari Kasmer ay! Nasuroy! Si pari Kasmer ba nasuroy? Siguro ka nasuroy lang siya. Basig na saag na. Pre, suroy taon ko pre. Porbida wa taon ko sa ako. Indio mo ni. Ikaw gina ini, pre. Daay, amaw, magkadung, uy. Pasudan na diri si pari Kasmer, uy. Sige. Pag andam dag makaon day kay basig wa pa taon ikaw, pare. Andam mo to day. Utana ni pre. Salamat kay pre. Ay, mandulos pa na mo. Sabi, binuang pa yung taon. Binuang lagi mo. Joke ni, pre. Ikaw bitaw, mato ko sa inyo, imo masad kong kabuangan. Manawag ang Maria Hilda. Pingon le. Day, kanang nang hold up na to day. Guwapo. Iya ko na tong kaldero day kay wa sa likaon sa ila. Unibaw sa din. Dali. May kinasuroy ka. Gila ay ko sa kurakusan ni. Dili yun. Sige. Imo di kasawa. Asa man? Don! Nung sa kaman, pasudan na diri si pari Kasmer, uy. Ulagi. Kana ko. Mulakaw nga ron ako sa awa ron. Dili so magtagay na dili. Sige. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa day, pre? Masigil mag-away ni Mare. Ano ko taon? Ano sige? Unsa ko day? Kadugan na yun ang minyo. Hangto karon sige lang yapon mag-away. Mo na akong kalibgan pre. Unsa man sa kunay awayan. Unsa may awayan ninyo, pre? Bitaw. Kwarta, pre? Di ban kanang ihatag na akong sweldo ba? Ang mabili raman gamay ro taon kayo taon. Ano gyud pre mo na sakto. Di sad mo ayo, pre, uy. Nga imo na lang ihatag na mong tanang sweldo niya, niya siya magbuot. Ako bitaw, nay. Naman yun na si Undoy. Buhi pa man yun na, ang hinampak. Ay, Okay. ayaw diha. Buhi pa man yun yung kanahan. Na, pangutan kung nasa may tabo si sweldo. Bito pre, tinuog yun na pre. Kanang ako sweldo, ihatag ko na yun ni kung asawa tanan. Unya, siya rin muhatag na ako para ako ba? Diliin mo nga, di na lang siya muhatag para ako kay, ayo! Di na ako siya tagas akong sweldo. Oh, sumay lang, Doy. Matagakita pa ba ka na ako sa imong anak, Doy? Mabitong ako yun ang i-remit niya ang tanan pre. Unya, yarasal ko tagaan para akong, ang pakit manin ako ba? Unya, mahurot, pwede sa kumangayo niya. Basta wala nga binuang, ha? Dili gud na mahitabo na mo, pre. Maayo sa gyud ay kamudag bana mare, maayo kamudag budget. Kaya nga ako asawa maldita kayo. Ni mo hapit mapangutana ba kun mangutana ka insulto ko ni ka. Paita ri sa wahal gi. Mau ba mari di pre, anak di? Nga anak siya lagi taon. Na. Ikaw na gisabutan ng asawa ni mo pre kay anak mo gina sila pero basik ng tuda na mo pre. Abi daon sa dahan niya nako kakbuutan ako. Tanan ako sweldo na niya. Unya sayo kong muli. Di gali kong pangit-ngit, porbida oy. Nanakos bay, wa bay ngit-ngit.
Unya, Sabado, Domingo, naariyapon ko sa bahay. Di ko mulakaw. Karon nagali ko lakaw, kay gilakay ko dito sa bahay. Lain kayo, kay ako raw usa. Mo lagi, basig nagduda na nimo ba? Mga init kay sa pirmi nimo. Oh, pasapta lang, pre. Sige, hindi na ako pasabota siya, pre. Na, kana ra ba mga babae, pre? Marabi na sila mga pulis. Di gyud butuo bisag naa na ebidensya. Oh, tama sabi ka mga lalaki. Mura sa yung mga kriminal. Bisag nadakpa na, di gahapon mo angkon. Nya, para makalusot, maingon na lang nga, ako di ay ni, ako di ay ni, ha, ako di ay ni. Oh, nya nakakot kay kana ko. Wa pa. Awa mo di ay. Pre, kanang lisod gina ako sawa, lisura lagi, di masabot matasan. Dali kayong suko. Pasig high blood, pre. Basi, no? Basi siya may high blood sa tao, no? Kaya ako kung siyang king ng kaniadto ba? Mukhaon ta kog baboy, una ka high blood, pero karon mapalit ang baboy, high blood ba tadaan? Unya. Ina na minuon ko, basig high blood ka, pa-check up. Unsa pre? Oh. Nga ganun saan mo pagtubag? Di, ngutahan na lang ko kung asa ko pa-check up, gitubag hinuon ko nga, pinasarkastik kay ingon siya, ato pa-check up, para lodong, bug. Marabang gini pa si Uda. Ay, tasawaha lagi, ugong lagi ko maray. Dili, pre. Ay mo ba ito, no? Ipa-check up na siya. Ipa-check up? Nagsige balik-balik ko una gisulti si Preondoy taon. Ato iya gisulti magipa-check up ako asawa. Unya. Day, pagilis, kuyog ka. Asa man kuno ta? Basta pagilis lang. Mag-ilis lagi ko. Mao mangutan kog asa ta. Kaya ang akong isulo magbasi kun asa ta. Ang amang sa mag-Filipiniana ko ang atas karbon. Hindi tama ito karbon eh. Asa gani? Basta pagilis gani. Dude na ako aning kasmerda. Nanasan ning iyang pina-surprise ay habi kanya nalimot ako ng iyang style. Mag-short lang ko para siguro. Nya mag-tube sad. Kay dude ako. Lakaw ang among padulngan ani. Magbasingot. Kay sa una, gidako niya. Wa siya magsultik asam eh. Pero pag ilis na ko, nag-down ko, nagtuo kong party among adtuan. Pero ang kanahan, gidara di ko sa plaza. Kay mga pil ko numig fan walk. Hanggaw tawhan na. Bahala ka, mag-shorts na ko. Katong kinabuban, mubo kay na kong shorts. Tanaw na tug, di ka ba masyakid? Qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Que hasta parece que estoy en La Habana cuando bailan. Nanataksi. Day, dali na, day! Nanataksi, pagdali diya. Nanalagi ka diyot lang. Dahil nakasultihan siya mo adto mi sa clinic ni Dr. ni Obrao, di ba? Ni Dr. Alan Inad. Narabas Ma'am Daisy dito. Sakay ko na saksi. Okay na. Dali diya, dad! Kaya ni mo, oy! Lagi na, ana. Kapurado sa di mo, uy. May bago siya nag-make up pag-ganit na. Saan mo na yung make-up tao na yun? Saan mo na make-up pa ni mo? Siyempre, uy, nag-make up ko sa akong naong. Ang among sa akong lubot. Iblan sa tingali, ganyan bayan na tingali. Perbeda. Larga na ta, si ma'am. Unsa to pag-abot, ug di ta mo larga. Sige, Brad. Asa man ta, ma'am? Larga na, Brad. Ay, sige po, tada, Brad. Sampal ka rin na ni Brad. Sakto ko si pangutan na diha. Ay, balo day ko nga. Wala ko mahibalo. Balog daw. Balog kang paruso di ka na bira ka mahibalog ka. I-search sa Google dong aron mahibaw ka. Search sa Google dong aron mahibaw ka. Daw. Ay, search lang sa Google. Daw. Sa Italia. Yaw daw. Maglagaw tayo kung drivera ka. Ibangga rin na mong taxi. Mahibalog yung karon. Mahibalo. Ay, lalo, iyan Ay, din yung taxi. yaw day. Iyan din yung taxi. Iyan din yung taxi. Ha, mahadlo pa tag ibangga niya. Iyan din yung taxi. Adong, search lang sa Google dong. Kaya. Sige lang, larga na. Tana, oy. Kadahan. Ay, paminawa niya akong asawa. Larga na niya. Recorded by X Thunder Gaming. Lagot kaya akong asawa. Stang driver ba taon suri. Okay, itagak, miskanal, o riba, ilayat, bista itayan. Umay gali, huwag ibangga. O niya, sa diyan nabuti mi. Brad, darang plate na mo, Brad. Ay, liting-tingo, Brad. Ay, mo na sukli, Brad. Langga, tanah langga, naog na. Asa mo ko manaog? Hala, no. Sa pultakan, uy, ang aga sa atop. Ayan, kabaho sa daka.
Kapuya sa niyo. Tao na niya. Dali lang ka. Kasmer, ikulbaan na ba yan? Asa gid ita? Ha? Asat, Unsay asa? Ha? Unsa man? Time pa, uy, asa gid ita? Dito mag-fun walk press ka ni Adto? Unsay panuo? Uy, taka mo to. Asa ka nita ba? Dali na. Bling elevator. Tara. Ito sa ikaunsi nga andana. Unsi anana? Kasmer, gikulbaan na ba yan? Gikuha, asa man kita? Isa pa ba mo? Isa pa mo eh. Good afternoon. Next, doktor. Gi, doktor. Uy, Kasmer, unsa yung binuanga, ha? Dali na, soda. May ka na si Dr. Alan. Dali na. May adlaw, Dok Alan ni Nad. Mayong adlaw sab. Usa may ato ha? Pa-check up ka. Kasi kapi, Dok. Pero dili, ako asawa. Ako ipatanaw ni mo. Ano man, usa man din mo asawa. Dok, dugay na kita yung kinanagong problema ha. Kayong saon ng asawa, sige, panaway lagi taon, mamanghag, manginsulto, bisagway igong rason. Nga wa, yun tayo angay, untay kasuko, pero ningkam ng akong asawa taon. Dok, saan tayo sakitan niya, Dok? Okay, asa mo ti mo asawa, pasudla ko no dire. Day, dali re, day. Hilda. Wala siya na kurtina, dali re. Kasmer, naunsa di ay ka? Huwag ka magsulti, uy, nga may gipamati di ay ka. Naunsa di ay, usa may sakit ni mo. Kining misis, wa man siya sakit. Ikaw man kuno iyang ipatsika. Ha? Nayabag na siya? Nga nagutaong ako man. Huwag magana yung plano nga mo anhi si... Kana naman siya gusto mo anhi din eh. Nagpakuyog mo na nako. Huwag ka na siya musulti nga anhi din may paingon. So, dili lang ka magpatsika, misis. Uy, may sakit di ay ko. Mao gani nga atong check-upon. Asa mo ko ni mo check-upon? Ang imong lawas atong check-upon. Asa ko ni mo dapit sa lawas check-upon? Ang amang sa imong lubot. What? Kaniha ra ka gid ha, kaniha ka. Na high blood ako nimo. Makatakol ka hanggawa ka. Doktor ko. Kasabot ka ba? Doktor ko. Tata na day, kay murag masay blood pa ni Dr. Alan hindan kini mo na. Kada mo balita. Panggawas mo. Asa man mi mo agi? Ang bentana. Mao na niro natakdan minus doktor taon porbida masay blood pambanday sa akong asawa kunos doktor. So kada to di nagin mo kuyog ako asawa kun ako siyang dados doktor di na mo kuyog kayon saon kuno siya taon. Iya gyud batasan nga insultador kayo. Asam ni nato babasa ba nga insultador kayong babae na kong asawa? Paliw tabagi ko nyo ti presbe pambina kun kamoy pasultihon Kasmer. Okay, ang sender nato karong adlaw gulyat. Ang atong sender karon Si Kasmer. Kasmer. Dudong Kasmer taon. Kasmer ay. Problema lang dudong Kasmer ti pres. Nga Kay naman. asawa ba ka na insultador di insultador mas lugar ba? Ang to diyang ipa-check up karon mag-check up niya doktor takda siyang asawa na high blood. Tanaday muli lang taday kay mas high blood pang doktor nato. Mas high blood pa doktor? Nga naman. Naglagot man. Naglagot pa Kasmer kay insultador mo kayo ni asawa sila. Mao na iyang problema ati preso saon ni niya taon niya asawa? Saon niya papasabot? Mo gid kinaiyan niya. Dili Dili bisa ka ati preso. dili bisa na maayo nga. Na gini tawa na nga gusto kay manginsulto pero depende tingali uy ug nailain nimong kaatuba nga bag ulang nimong gikaila di sa tingali maayo nga imong Mayo imo ra ba na imo ra kay kasabot ng imong banan mo. Pero og ginaan ati pres. Okay ra gyud mo mga close tayo nga amiga nga matumidyahan. Kailan na nimo ba? Oo. Pero di kalin mo kaila, mitir-mitir Di, ila uy, sa mainit tao na siya. hilda. Oy, dili mo maayo. Ba, sa bata na to ya. Gulyat sa ato ang eskwelahan karon. Nining iyahang gipagkita nga ang doktor noon mo na suko tungod sa iyang kinaiya bitaw. Kami sa among probinsya Gulyat, di sa nagway grado ang among mga ginikanan, no? Ingon dito sa mga katigwangan nga, kung naaga ni kita tubangan sa mga dagkong tao, kita di kita og respeto, kung naag kita sa balay sa laing tao, no? Isang mo tayo mo katubangan doktor, mo pagkita di ka og pagtahod, no? Kay dili ko na imuhang balay, dili ko na imuharang
amahan o imong uyuan mo sa yunon, naagit sa saktong pamatasan, no? Mao nga naanan mo gud sa paningka apan kanina lang kay in general mao ni ma-apply na to no Dili sa man tingalising ka. Sarcastic lang ba? Ah. Or kanang insulto bitaw? murag ingon ana no. Murag inana ba nga? May manupo. Anak, manupo na isulti niya. Supo niya, tingali, inana ba? Ako ano taga amo pang bukid mangigo. Okay. Wa man gud po kay bao nga danon sa siyang bana sa doktor. Apan mao lagi ang kuan sa doktor, ang studyum ko siyang bana nga ipatan-aw unta kay nganong kalit man siya nga pirmi man siya nga murag init ug high blood ba kasi yan no. Apan ug mao gili kinaiya niya sir. Ari ka dire sa kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1, nga matod pa din, mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya, bisan kung ikaw walay anak. Wa pa man mo yung anak, no? Ang imo dalaygong kinaiya o iluhon sa ubang mga tao ug sa Dios, ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Kay, usahay bitaw, ug kanang naang ingon ani nga kalasiyas kay iya naay uban na ati press pananglitan mo ingon nga uy ato dito kuan kanang huwami tong ilahang unsay nga ini katong huwami ra tong kudkuran kay ni magtuno ta og kuan magbinig nito bikuan ko ni asawa maningtan na dayon murag magpanagana ang na maingon ana usay bisag simple lang mga kanang murag stricto murag moadto ka dito murag dili kayo ganahan Dili man ni siya kuan kana lang supo hinupo ba? Panalitan ana nga asa man ni balitan sugoon sa sudan baron kuan nya asam ko palit ana ba ato butika kana ba ginana palit asam insulto ba asa palitan ning kuan kanang paracetamol ato hardware ana maning inana mo tulingon ni taon driver nga asa ta pa dili sa ma'am maayo panalitan tanan na lang higayon ni mag-inana kas sinultihan. Diba? Pag driver nga asa man ta ma'am siya, ikaw. Laro ka na. Asa mo? Wa mo kibog asa. Tara ba ni Google. Ayan ka ng driver sa taxi. Karag sa ma'am. Sa ma'am, di kam kuyog. Di kam uban. Kana nang isay ko sakay. Kana usay ka nang sakay tao ka nang panay tala binaglibin bago tanan na barko. Oh. Ingnon man dayon ta nga kanang nang mas murag naka-offen tong wato ta dito nga kanang moingon man ang kanang driver sa taxi pananglitan sila may muna pungtana asa sir yung ingon ka Arir Jones Avenue pila ra man ka minuto gikas ko ang taxi aga taxi gikas Pierre mingon nga ay mukaon pa ko mahaw pa ko kay di ay Arir po kasi usa sir taxi sir asa man ni ana ra sa may Puentios minyang ay nadaot mo di akong break kanang ang ilang basta dool di ganahan ilang toyo kanang layo mura yun ana ba lahi pa to kila sir, kanang na ang unsa man, pero nakakuan ba ni siya Ate Pres? Kanang doon na ba higayon nga manapat siya sa iyang dili oy Wala ba? way siya lang panapat sinultian? way Iya panapat ka na bang sa asa man taagi sa ang hasako ang bitana. insultador ba muni tao nga kanay manupo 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 ba? Ani na lang sir, Kasmer? Kasmer. Casimiro ang iyang nga. Casimiro. Sir, Casimiro ni siya. Sir Casimiro, kining na ang ato na lang naihangad sa kitasan. Kay kung kari ka diri sa Mateo 28 verse 18, dingon man si Jesus nga ang tanang gahom sa langit gihatag kanako. So tawag lang tas ari lang ta dangop sa pagampo kay para hikapon sa iyang balatian ang kasing-kasing at least dili sa perming manginsulto, dili perming mangigo. Kay kadtong ako lang mo to eksakto. Ngayon. Anak ko, masay mong gibati. Lingi ka? Ikaw, masay mong gibati. Kaya? Wa man katingog. Asa ko agi? Wag yun mo tingog. Ya. Masay mong gibati. Wag tingog. Siga lang mata. Asa ko agi? Wag yun mo tingog. Ya. Diretso ko ay! Sa ano pa nakating na lumanon? Kaya ko ang paso tihon